Hello mga kasuginlan, kumusta? Maayong buntag kaninyong tanan. For today's topic, ato ang ipadayon nga hisgutan, ang ato ang series nga nagahisgot may tungod sa kaluwasan. O tingali, last na ni siya sa ato ang series. So ang ato ang tukion karon mao kining usa ka pangutana. Makaluwas ba ang bautismo sa tubig o ang water baptism? Nisantop kini sa ako ang hisgutanan tungod kay aduna manggoy mga kaigsuonan nato nga nagtuo nga kini siya kabahin sa kaluwasan. Ilabi na kung magahisgot diha sa Marcos 16:16 nga naghisgot dira nga ang mutuo og ang magpabautismo maluwas. Pero sultihan ko ikaw kasuginlan nga ang Marcos 16:16 tinuod man gyud nga gisulti dira nga ang mutuo ug ang magpabautismo maluwas. Pero kung imo nang ipadayon sa verse 17, sa bersikulo 17, nag-ingon diha nga mao kini ang timaan sa mga mituo kanako. So sa verse 17 hangtod sa mga sumusunod na mga bersikulo, hangtod matapos kana na chapter sa Marcos 16, wala na nagahisgot og bautismo, kundili ang gihisgutan diraa na usab is pagtuo. So kaisa lang gihisgutan ang bautismo diraa sa bersikulo 16, pero sa bersikulo 17 pagtuo na gihisgutan diraa nga nag-ingon diraa nga mao kini ang mga timailhan sa mga mituo sa Ginoo, mituo kang Hesukristo. So alang kanako pinasikad usab sa pulong sa Ginoo dili makaluwas ang bautismo. Dili makaluwas ang bautismo tungod kay ang kaluwasan pinaagi man sa grasya tungod sa pagtuo. Even si Pablo iyahang gipalig-on nga ang kaluwasan nga pinaagi sa grasya tungod sa pagtuo. Og dili pinaagi sa bisan unsang buhat. Apil na niini ang bautismo sa tubig nga dili gayod kabahin sa kaluwasan. Matud pa sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9 nga nag-ingon, kay pinaagi sa grasya tungod sa pagtuo kamo naluwas, dili pinaagi sa mga binuhatan kay dili mani inyong buhat. O ang laing termino gigamit nga aron dili kamo makapasigarbo niini. Now ang Roma kapitulo 10 bersikulo 9 o 10 nag-ingon usab, kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo og sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Bersikulo 10, gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kinasingkasing gayod og naluwas kita kay gipahayag man nato kini. So gihisgutan sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9 ngadto sa 10 nga nag-ingon nga maluwas kamo pinaagi sa pagtuo. So pagtuo lang gyapon ang gihisgutan diri nga mao gayoy pamaagi aron makabaton ka og kaluwasan. Atong tan-awon ang laing bersikulo, Lucas kapitulo 23 bersikulo 42 ngadto na sa 43. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, og miingon siya kang Hesus, Hesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Now, kini siya nga bersikulo mao kini ang panag-istoryahanay ni Jesus og sa usa ka kriminal nga gilansang diha sa cross. Katuning tawo nga niingon kang Jesus Christ nga hinumduman siya kung atuan na siya sa paraiso. Apan ang tubag ni Jesucristo, wala niya giingnan ang mao nga tao nga pagpabautismo usa. Unya, uban ka kanako sa akong paraiso. So diha dayon saaran dayon sa ni Jesus Christ o gitagaan og kasiguruhan human siya mituo kang Jesus Christ nga karon dayon uban ka sa akong paraiso. So wala bautismo diha nga kabahin sa kaluwasan sa mao nga kriminal nga hapit nang mamatay. Now,
Unsa man di ay ang bautismo? Ang bautismo dili sa pagluwas kundili simbolo sa pagsunod timaan nga ang tao naluwas na. Unsa ang bautismo? Usa ka simbolo nga ang tao naluwas na o simbolo sa pagsunod timaan nga ang tao naluwas na. Ang bautismo timaan usab nga ang tao naluwas na pinaagi usab sa pagpakita sa mao nga kaluwasan diha sa publiko nga siya mituo kang Hesukristo. Ang bautismo usa ka act of obedience ug dili kini requirement sa kaluwasan. Roma 6:3 ngadto na sa 4. Atong tan-awon. Ingon ang bersikulo 3 nag-ingon, nasayod kamo nga ang pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Hesus, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya og miambit sa iyang kamatayon aron nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan. Kita usab angay nga magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. So unsa ang bautismo nga gisgutan usab ni Pablo diha sa bersikulo 3 ug 4 sa libro sa Roma kapitulo 6. Nga kita gibautismuhan timaan nga kita nahiusa na diha kang Kristo. Dili timaan nga para maluwas ta, kundi nahiusa na ta diha kang Kristo. Mao kini ang simbolo timaan. Ha? So dili siya requirement sa atong kaluwasan. So unsa man ang purma di ay sa kaluwasan? Ang purma sa kaluwasan mao ni faith first, baptism follows. No? Pagtuo ang una, then musunod na ang bautismo. Kaysa pagtuo, luwas ka naman. Salvation, then baptism. Kaluwasan, and then musunod ang bautismo. Dili baptism, then salvation. Dili na mao. Nga bautismuhan ka, unya naluwas ka. Dili na siya mao. Ang bautismo dili makatabang sa pagtangtang sa sala o makatabang sa paghatag og kaluwasan. Ang bautismo sama sa singsing sa kasal. Ang singsing dili mao ang nagpakasal, kundili simbolo kining singsing na ikaw kasado na. Ingon ana pod ang bautismo. Kini nagsimbolo nga luwas na ka ug dili kini paagi sa pagluwas kanimo. Kana lang kasukinlan ug unta nasabtan nimo og nakakuha ka og pagtulon-an niini. Please comment, like and share sa ato ang video, then follow sa ato ang gamay usab nga page aron daghan ang makakita, makadungog, makapaminaw niini ug makapamalandong sa ato ang gina-upload na mga videos diri sa ato ang gamay nga channel. Daghang salamat mga kasuginlan ug God bless kaninyong tanan. Adios.